Nasa prisuhan ang usa ka aktibong sundalo human nasikop sa gilusad nga drug bypass operation sa mga personahe sa Police Station 1 Divisoria sulod sa usa ka ina sa Capistrano Cruz, Taal Street, Barangay 7, Cagayan de Oro City, Huwebes sa kadlawon, Pebrero 19, 2026. Ang suspitsado na ilang si alias George adunay ranggong korporal nga nadestino sa 80th Infantry Battalion Philippine Army o residente sa Barangay Halapitan, San Fernando, Bukidnon. Sa pagkasikop ni alias George, kauban niini ang usa ka babaye sulod sa ina. Sa karon, gikustudiyan na sa kapulisan ang baong aktibong sundalo samtang makatubang sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kung pagpayuhot o ginadiling droga. Mga katropa, likay nga matubuan og bukol ang imong lawas, inom adlaw og Santon Plus Gold, ang mas gipakusog nga halal certified nga kapsula nga adunay taas nga anti-tumor ug antioxidant properties nga makatabang malikayan nga matubuan og bukol ang kalawasan. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios, XFM News.